may padayon. 24, 14, taman sa 23. 14 hangtod sa 23. 23. May padayon. Taba. 14. Ipadayon si Josue. Busa simbahan karon ang Ginoo og pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kalimti ang mga Dios nga gisimba sa inyong mga katigulangan dito sa Alinta na to ang mga Mesopotamia Diyos. o sa Ehipto. Pag-alagad kamo sa Ginoo. So bali, bawal gud ha? Nyara kay ipapaliwanag ko sa Explanation. Kung dili ka mo, kung dili ka mo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo. Ang mga Diyos ba? Nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia o ang mga Diyos pa sa mga Amorihanon dinhi sa Yuta nga gipuy-an ninyo karon apan alang kanako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Amen. alagad dito, no? Sa 16,